hilom nga panahon uban sa Dios. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Kini napulong usa ka kontemporaryong kasinatian sa atong kinabuhi. Kadaghanan sa mga tawo karon na panahona, bisan asa moadto, bit-bit gayud nila ilang mga cellphone, iPad or laptop. Nahimo kita na accessible 24 hours sa isa ka adlaw. Nakita sa ubang mga psychologist nga kini nga kinaiya magpabilin nga konektado sa iyang gadget ingon usa ka pagka-addict. Pero bisan pa niini, nagkadaghan nga mga tawo ang tinuyo nga naglimita sa ilang paggamit sa teknolohiya. Ang pagka-techno mao ang ilang paagi sa pagreserbar sa mga panahon sa kahilom, samtang gilimitahan ang pagdagayday sa impormasyon sa ilang kinabuhi. Daghang sumusunod ni Kristo ang nakakaplag nga ang adlaw-adlawng panahon sa pagbasa sa Biblia ug pag-ampo hinungdanon ug importante sa ilang paglakaw sa pagtuo. Kini nga hilom nga panahon usa ka pagbulag gikan sa gawas nga mga pagkabalda aron makonektar sa Dios. Ang lunhaw nga sibsibanan ug malinawon nga mga tubig. Sa Salmo kapitulo 23 bersikulo 2, maoy labaw pa sa usa ka matahom nga talan-awon sa kabukiran. Naghisgot sila sa atong pakig-uban sa Dios, diin iyang gipasiguli ang atong mga kalag ug gitultulan kita sa iyang mga dalan. Kitang tanan makagahin og panahon sa pagpakigkita sa Dios. Pwede kita magsugod sa mubo nga pag-ampo alang sa giya. Dayon, pagbasa sa Biblia sulod sa pipila ka minuto ug mutapos sa mubo nga panahon sa pag-ampo nga naglakip sa pagpasalamat, pagpangayo ug pasaylo ug pagpangayo ug maayong pagpangamuyo alang sa uban. Importante ang paggahin og panahon karon sa pagkonektar sa Ginoo kinsa mao ang naghatag nato og kinabuhi. Kinahanglan nga atong igahin ang panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios ug pag-ampo ug pagpaminaw sa tingog sa balaang espiritu aron sa paggiya kanato sa dalan. Ang maayong gahin sa panahon mao ang paghatag nato og panahon sa atong kaugalingon na makauban ang Ginoo.